Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. O karon sa sumpay ni nagapostang sugilanon, anino sa kagahapon. Mag-unsa na balang unya ko kun mailog pa ni Jenny si Dave ug ang mga anak. Ilabi na karon nga may plano na nga mularga ko sa lain nasod. Shit. Dawaton ko na balang sa hingpit ang akong kapildihan. No, dili ko musugot. May kahigayunan pa. May higayon pa nga matibuok ang among pamilya. Ako ang mahal ni Dave. Kung wala mo balik si Jenny, magpabiling ako ang mahal ni Dave. Angay lang ang mawa siya sa hingpit sa among kinabuhi. Emmy? Nganong ni Aka? Emmy? Kamu ba ang nag-uban? O sa'yo hitabo ni Dave? Kumusta nga kahimtang? Padaplin kay ni anak ko. Dave, ni anak ko. Ni anak ko ka. Wa mi magkuyog. Gitawgan na lang ko sa staff ng ospital nga. Dili ikaw ang angay unang tawgan, kundi ako. Kay ako ang iyang asawa. Sige. Niya naman ka. Mobiya na lang sad ko. Mobalik lang unya ko o... Bisan dili na. Emmy. Ni anami nga iyang pamilya makaatiman niya. Dili man ko nurse. Di ko parehas ni mo nga nurse, pero makamao ko mo atiman. Suod kong hikala si Dave. Og asawa ko. Dili ko makiglalis din tapita, Emmy. Palihog na lang kong ingon ni Dave nga... Ayaw na lang pagbalik. Unsa? Palihog lang. Mohanghiyo ko ni mo. Ayaw na pagbalik. Mibiya ka na. Ayaw na pagbalik siyang kinabuhi. Og sa among anak. Emmy. Please lang. Sige. Ato na ko. Salamat. Kawot sa kundugan. Misabot kawot. Gusto kong tupakon siya og supakon pero dili mahimo. Matugaw sa Dave kung maglalis ming duha. Jen? Nakamata na siya. Ga, ni anak ko. Ni ako ba ni mo ga? Dave. Jen? Ayaw lagi una paglihok. May gikinalang ka ba? Sa man, sultay ko. Ang akong Ha? Magtawag ko. Dave? Oh, Dave. may balik ka. Dave. Jenny, Dave. ni aka. Ni alagi ka. Jenny. Si Jenny ang iyang gipakita. Og dili na ako. Jen. Ayaw ko biyahe. Niya. May gipalit ko. Wa ko masayod ko doon sa inyong gusto. O sa bata. Maong nagpalit lang ko. Bisag, unsa lang makita ko dito sa ilang kantin. Dili na kinahanglang unungan minimo din ni sir. Oh, I know. I just... I'm really sorry. Kung di kahimo ko, kasama ko kagubot.
sa pamilya sa imong anak. Nangayo ka nagdispensa ganina. I know. I just don't know kung dawaton mo usab ni Dave ang pagpangayo ko niya ug pasaylo ngadto niya. Because I'm really sorry. Asa na di ang akong tatay? Naas-taas. Di mo tamay mo magdungan sa pag-adto siyang kwarto day. Labig pa kay unsar orasa. Usara ka bantay tugutan sa kalawak. Katog na lang una. Inikabuntag manaka niya ta didtong tatay ha. Gusto kayo ni? Nakoy milk ko. Bugnaw pa ni. Thank you, sir. You're welcome. Kaila ka ako, tatay? Miko mo ako, tatay? Ah? Ka-remember na ko. Ikaw lagi to. Ikaw to kauban ako, nanay. Katukan anan lulano. Siya to boy lulano. Asa ako, nanay? Naa ako, nanay Jenny? Ha? Oh. Na. Atwa ba ni tatay ni mo? Naalaki ako, nanay, uban tatay lula. Naapo dito ako, mama, di pa no. Ingon ko, usara pwede sa kwarto. Naalaki sila dito. Lula, ato ta lula. Tara, lula. Dili lagi mahimo, dili. Daghan o niya ta dito kung mudugang pata. Sige ka, dakpunta ng guard. Ay, atamang ko ako, nanay, ug tatay. Inday, paminaw ragod, ugma. Ha, ugma. Unya ra, magkita na yung ugma. Ato inga, nanay Jenny. Di na taniya biyaan, lula. Ah. Ato na siya uban. Aron, mapin na. Balik si tatay ug ako. Lula. Kasakit sa kong lawas, Elio. Alika, mubangon ka? Tabangan kali. Ayaw. Isa ka na ko ang bed. Ma-adjust naman ni kung gusto ka nga mura na kag naglingkod. Kadiyot ha. Kana, okay na? Sa kapagkamay. Okay. Kana, husto na na? Gusto na. Okay. Papita. Gigutom na ka? Unsay mong gustong kanon? Kaihiyon ko. Mangihi ka? Ali, ubananti ka sa CR. Ako na dain yung imahang dextrose. Dili pa siya mahimong mubarog, kay tingalig malipong siya tungod sa impact sa iyang o sa iyang pagkadisgrasya. Kadiyot ha, kay magwa ko og bedpan. Nasa CR. Wait sa. Ga? Sa sunod na lang ti ka pangutanon kung nag-unsa ka sa syudad o kung nga nung nadisgrasya ka. Imi. Dave, yan na nahugasan na rin ako. Diri lang pangihi. Ali. Hey, kanit lang. Nga nung ipukas ni mo ang iyang habol. Aron makapangihi siya. Ipatungod lang nako niya ning ihianan. Unya? Unya, makaihi dayan siya. O ikay mo paihi niya? Kanunay na mong gibuhat sa ospital. Duty ni mo ron? Ha? Mo duty pod ka sa akong bana? Paihion naman ang tanako si Dave. Kaihiyon na kay ko. Dave, dali ni Ana. Ay, sa lagi. Emmy, O, sama ni mo siya sa pagpaihi. ipatungod ni niya. Unya lagi. Dini lagi siya mangihi. Ikaw ang mapaihi niya? Nga sa ato pa, makakita ka sa iya? Unsa? Hayahay ka. Dili ka na lang makakita ko, Emmy. Igo ko lang ning ipatungod niya og tabunan ako siya balik sa habol og kuhaon kung mahuman na siya. Og usa pa sab. Unsa day naa? Unsay naa? Unsay naa kung makakita ka sa kang Dave? Ha? Dako kay naa, Jenny. Kay ni ako, pero sayon ka lang ang mutanaw sa iya. Unsa man ang imo? Manginsulto ka? Unsa? Imi, unsa ba? Abi kay nurse ka?
Sayon-sayon na rin mo sa pagtanaw ang pribado niyang party sa lawas? O gihimulan niya mong rason ang imong pagka-nurse aron libre ka makakita siyang tinaguan. Imi, gusto na. Unsa? Kung wa pa di ko moabot karon, tingali, dili kay ipatungod lang nimo kanang ihianan alang ni Dave. Tingali, lakip ang pagkupot aron mangihi siya imong buhaton aron libre tanaw ka, libre kupot ka pa. Unsa ka, uy? Sobra ka na. Ayaw ina ni Ana sa pagsulti si Jenny. Huwag kay katungod ka musulti niya sa maana. Kaya ano? Kay mas mahinungdano na siya nimo karon kay nako? Ha? Mao ba, Dave? Dave. Dave. Amy, Nasayod kung dili kini ang hustong higayon, Dave. Pero, dili mahimong mag-ubantang tulo ning usa ka lawak. Kinahanglang may usa namo nga mobiya ug mapabilin. So, kinsa na mong duha ang mobiya? Og si kinsa na mong duha ang magpabilin? Ha? Dave? And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!